May buntag. Nasi boy tapang daya. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ang ika-39 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Kahapon mga ga, ay nakahatag sa ko og tip ug asa dapit ang balay na boy tapang. Ato ang suwayog adto basin magkita mi nya makapapicture ta. Di ta maglangay mga ga kay may nabuhi pa ta. Lagan ta. Let's go. Tagya. Malag na aras boy tapang sila ano. Sayo para bagayo. Sinatog pa ron ba? Pero ito suwayan. Wa may mawa atong suwayan, di ba? Suway lang gud. Dayon ta. Bulong sa taga kay ninot ang sunrise diri. Dayon taga. Morning. Murag mao ni diri nga location ang gisulti sa kuha mga ga. Sakto ba kani? Muta na lang tagsuway di sa Igbo. Suda, hingaw pa man kayo. Masin mao ning balayad ako kayo. Suway tag. Kuan diri. Ngayog sobra nga binignit. Murag mao gini diri mga ga. Atong suwayan, papagayon lis naong. Ayo. Mayu. Mayu. May buntag. Nasi boy tapang daya. Nilakaw? Buntag te. Wala pa rin mauli? Og sibo? Sige ate. Salamat ate. Ya, salamat. Hari ko. Sige te. Wala man daw si boy tapang sila mga ga. Nilakaw daw kuno kay nalog Cebu, naikasi kaso. Ang naa silang balay kay murag iyang mama or iyang papa. Murag di gina to ma-meet si boy tapang mga ga no. Pero at least kay bawo na ta sa dapit ilang balay. Basin di ay matigaan na putag chance puhon nga makabalik ta diri Galkoy. Basin nato na siyang ma-meet diha sila no. At least kay bawo na ta sa dapit ila. Karon pauli na ta kay manginabuhi pa ta. Dagan ga. Bunal. Dauni bunalan. Tikap dagan. Padayon ga. Padayon lang. Ang susunod higayon mga ga. Ang susunod na itong adagan. Padayon mo sa pagsuporta. Kanoy TV, anay out. See you.